Kini ang smart traffic enforcement nga gipangmuntar sa Carlos P. Garcia Highway, Diversion Road sa Davao City na matigdan sa mga motorista nga migana na kini tungod sa pagsiga sa mga suga. Aduna kini kamera nga makapture kung nagtaod ba og seatbelt ug nagagamit og cellphone ang driver samtang nagdrive sa sakyanan. Ingon man kung nag-seatbelt ang sakay niining pasahero sa front seat. Mukuha kini og data ug isend sa system sa supplier sa proyekto nga ilang ipresenta sa lokal nga gobyerno sa Davao. Ang CP Garcia Highway, Diversion Road ang napiling muntaran og mga smart traffic enforcement alang sa pilot testing sa proyekto. Tulo ka mga area sa Diversion Road ang gitauran niini sa Gap Farm, Crocodile Park ug Jade Valley. Pag okay ang city nga dapat i-adapt nato na siya, ang sunod na mong buhaton, magka-identify mi sa mga area sa nato pwede butangan ng mga kuhan kanang mga CCTV camera para sa speed limit. Sumala ni City TMO Chief Dionisio Abude na langay lang og jutay ang pagpagana sa smart traffic enforcement kay adunay grounded sa linya sa kuryente gikan sa Davao Light. Pero kung mahingpit na ang operasyon niini, maghatag og signal ngadto sa Traffic Operations Center ang tanang violation na makapture sa kamera. Kinahanglan sab nga adunay koordinasyon ang City TMO ug LTO alang sa full implementation sa proyekto kay aron dali na mahatagan og sumon ang mga masakpan nga mga traffic violators. Tama ko na sa sir kay monitor pa muna sa mga driver nga maagi ba sa pasadisiplina po na sa driver. Kunya, joga po na video sa speed. Na may ipatuman ko nila nga madakpan ka kung speeding ka o naka-video ka, reflect na electric nyo mo sa stroke. Mana may mga unit ng driver po, doy po kayo. Magbayad pa nga. Dugang ni Albino, aware na siya sa gimuntar nga smart traffic enforcement sa Diversion Road. Nga enforcer, hindi na kayo sa iyo na ma-pressure ba o harang. Sabi na sa mga overspeeding, eh naka-video na po sa daan niya. Pagkuha po ro ang driver, naka-seatbelt pa, niya mga bawal gani sa pag-drive. O makita na po daan. Nindot yan na siya nga pamagi sa dagat gobyerno ba. Okay sab alang kang ayan derogungan ang smart traffic enforcement sa lugar kay sumala niya makatabang kini aron ma-aware ang ubang driver sa gipatuman nga balaod trapiko sa Davao City. Sa Diversion Road, muagi si derogungan inigmuli siya og Jensan gikan sa Tagum City. Kapo siyang tabang mo para makadisiplina sa driver kay karon mo panahon na kay di nato may balaan bilang disgrasya. So isip nga motorista or driver, dili mo na maiwasan yun nga kanang magkamuti driver tama no? Kay nagiuban nga mga driver nga mugamit sa cellphone samtang nagka-drive o kanang sobra ra po pinandagan. So dili lamang gud sila ang makakuan makadamay maguglaing driver. Ako siyang tabang sa council sa kadalanan. Sumala pa ni Abude, mas gipalig-on pa sa smart traffic enforcement ang implementasyon sa balaod trapiko. Ug mas mabutangan pa og mga enforcers ang ubang lugar sa syudad. Ulaton pa nga maprobahan sa lokal nga gobyerno kung ilaha kining i-adapt nga sistema aron hingpit nga mapatuman sa tibok Davao City ang smart traffic enforcement. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.